Mga kapuso, balik sa GMA Regional TV Live ning mga orasa atong pangustahon ang mga lakang nga gihimo sa dakbayan sa Mandawi batok sa COVID-19. Makauban nato ang amahan sa syudad, Mayor Jonas Cortez. Good morning, Mayor Cortez. Good morning, Nico, sa atong mga suking sa GMA Regional TV Live. Daghan kayong salamat, Mayor, sa pagsanong sa among imbitasyon. Mayor, nakasugod na ang rapid mass testing sa Mandawi City. Kumusta inyong assessment sa pagsugod ini, Mayor? Ang turnout, Nick, mga 53.47% sa... Karon nagpadayon ni until 10 days ni nga kuan nato nung rapid testing pagabuhaton. Mayor, napay uban gyud yung mga residents kay murag nagpanagana, murag bakuyawan sila sa proseso og naka-question pod kuno sa accuracy ni ining rapid testing. Unsay masulti nimo ani, Mayor? Ang atong gibuhat karon gi-map out nato ang infection sa kinatibuk-ang dakbayan sa Mandawi, sud sa 20 city ka barangay. Sayod tanik nga ang PCR hilabiyang mahala, no? Mas mahal. Unya, ang atong gibuhat karon is strategized testing. Mao na nga gikinahanglan ang katong atong i-PCR duna tay data nga mag-gather. Pinaagi sa pagpahigayon sa katong rapid testing. So dili mahimos Michael Jordan ug wa si Scottie Pippen. Mausan ni ang kaning rapid testing mao ni moabag ngadto sa PCR. Nga dili ta madak-an, dili ta mabunog kayo ang dakbayan. Preparasyon ni para sa transition sa enhanced community quarantine ngadto unya sa sunod natong pagabuhaton. Whatever, whether DCQ or modified community quarantine. So do na tay data nga basihanan. Mao ni nga gipaygayo nato ang atong rapid testing o mga PCR test. Ang mga mo positibo sa rapid testing, Mayor, mao ni atong ipa-undergo sa lain nga testing sa swabbing. Yes, ang katong mo positive sa IgM, Nick, mao toy atong i-swab, no? Mao nang kita tanan ang atong mga barangay ato gyong gipangandaman. Gipangandaman nga ang barangay dunag yoy barangay isolation centers nga gihimo. Kay di ta gusto nga nag-anam na gyud saka, no? Wailalis nag-anam. Expected gyud na nga kay do naman tay testing nga gipaygayon. So musaka gyud ang cases sa COVID-19. Mayor, sa bulk sa cases sa Mandawi City naasab sa Mandawi City Jail, unsa ni mga laka nga gihimo nato alang sa atong mga PDL, persons deprived of liberty? Well, Kuanik, no, perfect timing dunay ang dakbayas Mandawi dunay gihimo nga kaning use of rack, perpetual use nga atong gikuan sa BGMP, no, sa jail. Unya nahuman na gidali hapit na mo man matong last week atong gipaningkamutan gyud nga ma-energize nakigtay up tas beko atong gikuanan og tubig pinaagi sa pagtap sa atong usa ka naay building nato sa home. So ang tuyo nato nga ma-separate kay ang nahitabo man gyud sa tinud-anay lang ang pinakataas nga rate sa cases naa sa Mandawi City Jail, no? Mayroon sa scenario nga imong nakita sa city after May 15, ECQ pa ba kagihapon o posible na nga mo downgrade? Nakita nako so far, no? Let's face reality nga sa Metro Cebu nagsaka ni. Unya dili masad mahimo nga we have to dili kay tungod kay ni lift na ang uban nga ato lang. We have to adapt ug unsay atong sitwasyon, no? Ug unsa og gikinahanglan extend ta gamay, no? Dili ta gusto sa tinud-anay, Nick, no? Atong buhaton, ang angayng buhaton nga luwas ang matag Mandawihanon. Unsay mahimo sa mga yanong Mandawihanon aron mas mapasayon ang trabaho? Dalang mensahe na lang sab nimo, Mayor, sa atong mga constituents diha. Ako manghangyo sa atong mga matag Mandawihanon, subuanon nga kining ginagmay natong pagtuman sa balaod, dako kay ning ikatabang, no? The moment you stay at home, you can save lives. So kanatong tanan, no, inaot nga atong masabot ang atong paningkamutan
sa matag gobyerno, matag LGU nga naghimo tag mga lakang mga executive orders, ordinansa dili ni paglisod-lisod apan gibuhat taning ang maong lakang para masulbad nato ang dakong problema nga atong giatubang karon. Sa makadaghan ako maingon Nick, ang COVID-19 is a defining issue. Defines our present, our action defines our future. So kanatong tanan, together, let us move forward. I am sure that a brighter future is ahead of us. Alright, magpasalamat migdako Mayor sa higayon nga gihatag nimo kanamo karong buntaga. Thank you so much ang amahan sa Dakbayan sa Mandawi, Mayor Jonas Cortez. Nick, salamat kayo Nick sa higayon o maayong buntag. Thank you so much Mayor, may buntag. Balik pa mga kapuso ang GMA Regional TV Live.